Maayong adlaw mga bata. Ako ang inyong maestra Michelle Balando Sigapo. So kumusta mga bata? Very good. Naay giandam si teacher diri nga story. Ang title, Ang Gwapa nga Lilak Lili. Adapted by Michelle Balando Sigapo. Kaniadto sa usa ka baryo, sa usa ka lin-aw, adunay usa ka lilak-lili, siya adunay matahom nga mga petals. Og adunay matahom nga mga dahon mao ang tanan nga linaw, nagtahod kaniya. Hinungdan nga siya ang ginatanaw sa uban, bisan ng tao nga lakaw sa kilid sa limaw. Siya ang kanunay nga namatalikdan tiwala sa mga bulak. Usa ka buntag sa dihang ang tanan nagkapuliki sa pagbuhat sa ilang trabaho, si Lilak Lili mitan-aw sa mga palibot o mapasigarbuhon nga misulti ang ubang mga bulak. Ako ang pinakagwapa. Akong paborito nga bulak, mao ang lili. Nangutana si Mitch, ang yellow lily. Tubag ni Dale, dili. Ang pink lily, pangutanan ni Lily, dili ang lilak lily. Siya ang labing gwapa, siya ang labing kaayo, tubag ni Dale. Si Lilak Lily, mitan-aw kang pink lily, miingon, walay mupili nimo, kay ako ang pinakagwapa. Gipaweran sa diwata ang iyang wand. Ingon ni Ana ang iyang gibati. Sa kilid sa limaw, adunay tulo ka mga babaye nga nagtan-aw sa mga bulak sa limaw. Tan-awa si Lilak Lili pagkaanindot ni ini. Ingon ni Dale. Gusto na kong hikap-hikapon ang iyang petals, matud ni Sofia. Ang gisulti sa mga babaye. Nagtanaw siya sa ubang mga bulak o giingnan sila, nakadungog ba kamo ni Ana? Ganahan sila nako, dili ni bisan kinsa sa wala sila kahibalo. Ang bulak nga fairy, nakadungog og nakakita sa tanan. Ang engkanto sa bulak dili ganahan sa gibuhat ni Lilak Lili. Adunay tulo ka babaye nga nagbantay sa mga bulak sa limaw. Wow, tan-awa ang og si Lilak Lili mitaas samtang ang pipila ka sa iyang mga petals mahulog. Usa ka adlaw naigo kini sa limaw sa baryo og ang mga bulak grabing naguba. Ang tanan sa baryo nangita sa Lilak Lili. Hain ka na Lilak Lili. Ania ako, miingon ang usa ka ubanon nga tingog. Silang tanan mitan-aw kaniya og miingon, "Oh, dili ka Lilak. Lili, sorry kaayo. Naghinambog ko nga abi nako, ako lang ang permi ang gwapa." Mihilak si Lilak Lili. Karon nahibalaan ko nga gwapa tang tanan. Naminaw ang diwata, nakita ni Lili niya ang kaguol ni Lili Lilak. Nagpahiyom ang diwata og miingon, "Karon nakabat-on ka na sa imong leksyon, Lilak Lili." Dili. Maayo ang pagsigarbo o gipitik niya ang iyang wand o gibalik sa dati si Lilak Lili. Tan-awa ang Lilak Lili nindot na usab.